Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kasakit ako. Dorina? Joseph! Joseph, sulti ko sa tinuod. May gitago ka ba na ako? Ha? Joseph! Ha? Dorina? Nganong nakapanguta naman ka? Tubagalan ko. May gitago ka ba na ako? Wa ko'y gitago nimo. Yun na pagod. Nganong miabot man na sa imong nauna nga may gitago ko nimo ha? Walang kuwan. May babae ko nga nagkasugat ka ganina og Og unsa ha? Dorina? naningil ang babae sa akong utang niya. Unsa? Dako-dako ang maong utang. Mga nagkuha ko kwarta sa kwarta gitaguan ni Lula. Yun na pa. Unsa man ko nang imong utang niya? Dorina, tubag ako. Unsa man ang imong utang ato sa babae? Og pila man ang imong utang ato niya? Usa ka gatos ka libo ka pesos. Og unsa? Mao na kadako ang akong utang niya nga iyag yung pabayran. Misulti ba siya nimo kung unsa ang imong utang ato niya? Joseph, unsa ba gid nahitabo na ako sa akong pagkadisgrasya? Dorina, misulti na ko nimo. Naguol ka sa kamatayon sa atong anak. Og gusto kang maghikog. Gipusil mo ang imong apan wa ka madayon eh. Naluwas na ka. Mao na ang nakaingon nga na-amnesia ka. Huwag yung kamahibaw kung naglipog na ko. Matod mo nga. Nga ang una na itong panagkita kay sa ospital, di ba? Oh, mao na. Nagkadugo ko nga miabot sa ospital. Yes, Dorina. Mao na siya. Pero wa ko musulti kung ano. Ha? Dorina, may mo ba ay nagkatang kagahapon? Samtang doon na pa'y mga tao nga mukalit lang og tunga sa kung kinabuhi nga masuko na ko. Mabala ka, Jugo Joseph. Oh, Dorina. Mulakaw na ko. Uban nanti. Ayaw na, please. Gusto kong mulakaw nga ako lang. Oh, Dorina! Dorina, balik dire! Igawas ang sakyanan ni Karunay Gamiton, Dorina. Tingnan lang masundan ko siya. Ganon dili man makasulti si Joseph sa gipasangil sa babae na ako. Kidnapper ko na ko. Namaligya ko bata. Unsa man gyud ko? Kinsa man gyud ko? Nahibaw nga dagko kag halin sa bata nga imo makidnap. Unsa? Dili na tinuod ang imong gipanulti. Unsay dili tinuod? Duha na ka bata ang akong nadani mo. Pero ang katapusang bata nga akong gidani mo, wa ko nimo bayre og kalit lang kang nawa. Kidnapper ko. No. Dili mahimong kidnapper ko. Ang babae. Hello. Hello. Pila na ka bata ang imo nahatod nako. Ug ako na baligya. Tulo. Kagano man, nalimot ka na. Aw, natural nga malimot ka. Kay daghan man kag kontak. Oh. Naglibog ko nimo. Nganong kalit ka lang nawaha sa dihang nahatod ko nimo ang katapusang bata nga ako nakuha. Di ini mo makuha ang katapusang bata. Sa karnival, Oh. Nangawat kag bata sa carnival. may kauban siyang babae. Nalipat ang babae, mao nga akong nada ang bata.
Gamay ra siya. Mao nga nasoday nako siya sa bag. Diin nga carnival. Sa SRP. Sa carnival niya makuha ang bata. Sa carnival sa SRP. Dorina, tubag ka yung taon ko. Tubag ang cellphone ni mo. Doko agad mo tubag si Ma'am Dorina? Wa agad. Di siya mo tubag. Nanglingling? Unsa pa magida ang gibuhat ni Dorina? Na, si Lola gyud makatubag ni mo anak, Dok. Kay pagsud niya din higod ganiha, si Lola man dayo iyang gipangita. Kinahanglan matubag karong adlaw kini mga pangutana nga niya sa kong nauna. Kinahanglan gyud. Dili ko makadawat ka usa ko ka kidnapper sa unang panahon. Dili. Lola, Ay, nagkasulti mo si Dorina? dini siya na naog. Unya nang huwam og kwarta nga gikan sa kang Layla ba? Misulti ba siya nimo kung unsaon niya ang kwarta? Aw, pila man sad ang iyang gihuwaman, Lola? O sa kagatos kalibo ka pisos. O, kadako niya na. Misulti ba siya kung unsaon ni niya? Wa na ko magapangutana kay dagdali man kadto siya. Mura man og emergency ang iyang gamitan sa kwarta. Usa? Emergency? Oh, mauna. Basta kay luspad ka itog naong si Dorina nga naog dinhi og nang huwam og kwarta. Wa day mo magkasulte? Nagkasulti mi pero lahi man ang iyang istorya nako. Oh, unsa man? Sa akong utang niya. Usa? Dako-dako ang maong utang. Mga nagkuha kong kwarta sa kwarta nga gitaguan ni Lola. Wa na mahinumdum si Dorina kung unsa ang iyang nautang sa babae. Wa na sa mahinumdum, Lola. Nakautang siya niini. Sa wa pa siya ma-amnesia. Unsa? Lola, kung doon na pa'y isulti ni Mus Dorina, bayin sa iyang mga kaibong o kagahapon. Taugadahin ko, ha? Oo. Unsa man gyud ka ang utang ni Dorina sa babae nga iyang gisgutan. Mingaw pa ang karnival. Maayo kay abli na ang karnival. Dinhi makuha sa babae ang bata nga iya ko nang gihatag nako. Kung mao ka na, dako kini kabahin sa kung kagahapon ang maong karnival. Mulibot ko. Nanay mga pila ka mga bata sa sud nga nagduwa. Akong susihon ang palibot. Hello, Bimbo. Hain ka lang karon. Oh, Carnival? Naa siya paingon sa Carnival? Oh, Okay, sige. Sundi lang yun siya. Ayaw kayog padool kay basig makabantay siya nimo. Sige. Balitai ko kung unsay toyo ni Dorina diha sa Carnival. Usa magyud nahitabo nako dinhi sa karnival sa unang panahon. Unsa man? Anak ka manguha og bata sila si Layla dinhi sa karnival. Milapad na sa mga ko. Babay. Siya ka na napasapaso doon sa Ferris wheel. Gano'n ni Aka dinhi? Salome? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!